Naguna sa ato mga iskutanan karong butaga mga kaigsunan, duha ka senador gilambigit sa usa ka DPWH engineer nga nakadawat og 30% nga kickback sa flood control projects. Straight to the point. Ala, sige na, nilaglagay na ron. Puslan man mahigala ang angman o mga priso kaning mga kontraktor. Tanaw sa mga kontraktor, lisod sa kay kamera mga priso. Hala, iamong tamong mga taga DPWH. At taga DPWH sa dingon pa, iamong sa tamong mga politiko. Mas maayo ni mahigalang maklaro ni ron. O hinaot unta mahigalang nga dunay klarong padulngan kining maong investigasyon. Straight to the point. Ipasanginlan mahigala ang duha mao sa Senador Jinggoy Estrada o Senador Joel Villanueva. Straight to the point. Apan ang duha ka mga senador pulos ng himakak. Pulos i-deny sa mga akusasyon ni kanhi Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Straight to the Si point. Estrada nangante nga mopasaka og kaso batok ni Hernandez, samtang si Villanueva ni Hulagway nga ang akusasyon ni Hernandez usa ka demolition job batok kaniya. Straight to the Nang point. hagit pa si Estrada mahigala og lie detector test pag matuod nga wa siya mamakak sa iyang pag-ingon nga dili ka na tinuod apan si Hernandez maoy nahimong bakakon. Straight to the point. Ken si Hernandez may gala atol sa Infracom hearing nagpakita og hulagway sa mga conversation og binandol pa nga tag sa kalibo ka pesos og 500 pesos nga kwarta nga nagpatong-patong mga higala, nagpatong-patong nga matod niya i-deliver alang sa mga proponents. Straight to the point. Naghaan ng kwartaha mga sukin tigpaminaw, oy porbida, grabe limpak-limpak. Binandol mahigala nga unti kadaghan nga kwarta, pastilan ang katawhang Pilipinhon ang mga pobre mga higala. Di ana, ni nangaanod na in taon sa baha. Apan ang mga kurakot mahigala tuah nang ang kwarta mo nagbaha. Straight to the point. At pagtagad doon mga sukit tigpaminaw. Human sa expose ni Senator Ping Lacson labot sa 300 million pesos nga pildi ining mga district engineer sa Bulacan. Ni apaylain mga sukit tigpaminaw nga expose na sab. Gibulgar mahikalang Senator Ping Lacson nga base sa nakuha niyang impormasyon halos usa ka bilyon ka pesos. Halos usa ka bilyon ang napildi sa gitawag nga BGC Boys. Straight to the point. Sabi ni mo BGC mahigala diri sa may tagig. Bulacan Group of Contractors man di ay. Sabi ko BGC nga tinuod inday ken Bonifacio Global City. BGC man may galang Bulacan Contractor Bulacan Group of Contractors. 950 million dula-na sa usa ka bilyon ang pildi mga higala sa kasino. Straight to the point. Pagkagrabiha. Hindi kong kwartang kinurakot pa higala ganahan siya ka nga imong ikasino day. Kay ug mudaog, maingon na maklaim na ni mudayon nga ni dato kay nakadaog sa kasino. Wala pasamangil gyud kini mga kurakot pa higalang officials gobyerno. Magpasamangil man ang uban na maingon man nga na may negosyo ang asawa o dato ang pamilya daa. Kaya pagtagad lubutaga subat-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin ni andar ang pagkasungugan ni Senador Amy Marcos. Human nagdaki ni mahigala o bag nga buaya. Di lang bag mga higala nga naay buaya. Di lang bag mga higala nga panit sa buaya ang gigamit. Kana yung purma gyud nga buaya. Lahi man na mahigalang lakos kay gipapilit ramang buaya ana. Doon na po mahigalay bag nga ang panit gamit mahigalang panit sa buaya. Ba't kini mahigala iyang bag murag panit sa buaya gini gigamit unya ang purma buaya. Nato ni pagtagad lubutaga suban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nakakuha kinig atensyon o gikahimutan sa iya mga kabanan kay matod niya samtang nagbitbit siya bag, hito nakahuli na ako ng isa. Natari pagtagad lubutaga mahigala sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dinhi sa Sugbo, si kanhi Gobernador Gwen Garcia nang himakak man oy. Ang mga tao mahigala tungod sa presence sa QM Builder sa Sugbo, patindaghana. Niingon ang mga tao nga
malagmit nga kana si Gwen part owner na sa QM. Straight to the point. Doon ay mga politiko nga dupag yun ni QM. Pero si Gwen mahigala ni ingon, dili sila kaila ni QM. Wa say kalambigitan sa mga diskaya, pero ang iyang pirma mahigala, iyang gi-award mahigala tong bulk water project dito sa Alegria o sa Moalboal. Mauna mga higala iyang gi-award ngadto sa St. Gerard Construction. Bisan ang St. Gerard mahigalag naagi kini og ka blacklisted. Apan mo oy gi-awardan ni Gwen. Karon nga nangabulyaso na matunyawa sa kailas diskaya, labaw pangwa sa kailas sa QM Builder. Di ba, Gov Gwen, kanhi Governor Gwen nga kining QM Builders taga Dumanhog man unya kining Dumanhog may gilahom o the governors magha na. Garbo pa kay mahigalas Governor Gwen dito gyud ang rally ni BBM. Sa asan taga Dumanhog, asan taga Dumanhog. Good morning mga higala sa mga taga Dumanhog. Ako mahigala nagkasabot ko sa mga taga Dumanhog nga mga tarong ni mga tao diha. Igamit lang sila dito lang mga higala ang rally ni BBM. Unya kana askirante taga Dumanhog man. Unya snoy pabling taga Dumanhog man. Si Gwen taga Dumanhog iya maganing garbo mahigala nga home of the governors ang Dumanhog. Nga taga diha mahigala native of Dumanhog si Alan Kirante. Karon nga nangabulyaso na isa wa sa kaila. Dali pagtagad Rubon taga sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Good point. morning mga taga Dumanhog, good morning mga mayor sa Sugbo. Tinuod ba nga dili kaila ni si Gwen sa mga kirante? Og mga taga Dumanhog, good morning ninyong tanan dinha. Kahibaw kong mga tarong mong mga tao diha. Labi na to mga butantes Dumanhog. Usahay taon gamit-gamiton lang po ni sila mahigalas mga politiko. Dito ipahigayon mahigalang rally ni BBM. Dito gipasalida niya dito mahigalang kuan kay nahibaw siya nga kining Dumanhog iyang gipasigarbo home of the governors. Home of the governors ang Dumanhog. Mapasigarbuhon sa Dumanhog. Karon dunay ni dato kayo mga higala. Puting datua, mukontratag binilyon mga higala nga taga Dumanhog. Ingon siya, wa siya kaila. Pero sa pikas bahin, kinsa maning politiko sab, matod pa dunay usa ka opisyal sa Sugbo nga gitagaan sa QM Builders og usa ka bulletproof nga Land Cruiser nga gray ang kolor. Ayay, kuyawa ganing QM day no? Pagkadato na lang yun. Manghatag, manghigala ka ng Land Cruiser nga bulletproof, ipanghatag lang. Makaingon sa tagsa na all. Samtang ang mga pobre gabaktas-baktas lang yun taon, ni kabit sa jeep, ni lingkod pa sa extension. Apan mahigalang QM, ipanghatag lang ang Land Cruiser, mahigala matod pa. Land Cruiser nga bulletproof pa yun. O moingon kag bulletproof por bida, maduble pa ang presyo. Pero yan no lang ipanghatag ining QM Builders. Ngilngiga no, kinsa kay nakadawat ini mga sukin tigpaminaw. Makaingon mo sa tagsa na all. Pero inana sagad ka dato, inana kangilngig mahigala ng QM. Ang problema mo kung naghatag ani, dunay mga kapalit ani. Gatanig pagtagad lubutagas tumat-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kanhi Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava nang himakak nga nakadawat kini og kickback gikan sa mga flood control projects gikan sa gobyerno. Straight to the point. Kini uguban pang mga sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, tagantag pagtagad mahigala tundugang mga hisgutanan rong buntaga. Bida. Ang ako lang pahinaot nga di ni malawgaw kining investigation. Unya, hinaot unta nga kining independent commission tinuod yun eh. Tinuod yun eh, tukuron nga independent commission. Kay mura mang nalawgaw na ni. Kining investigation may gala sa Senate, dia investigation sa House. Unya, ang mga gipang-imbestigaran, iyahay na mahigalag linaglagay ron. Damay-damay na tanan. Sa pirmiro may galasi, wawaw day mo naman to. Gaduko-duko man to pirmi, pero karon isulti na sa wawaw nga asa ganing iyang
ang iyang lisensya may galagi, abangan ra. Nahuna siguro wawa, ako rin yung ipapriso no niya, kamo, gawas nun kayo mo, magsigil mo pang kasino. Uslan maning tanan mo, kinaunsa rin tanan, may magdungan tas prisuhan. Now, ang gipangbutyag dito sa Senate Blue Ribbon Committee, nakabuylo na ang Senate Blue Ribbon Committee. Pinaagi mahigalan ni Chairman Rodante Marcolita. Pero doon na may change of leadership ang Senate ron. So, dili malikayan doon, naging mga changes at. Kaya una mahigalang gipang, kuana, si Tito Soto, to na, muna president. So, gipulihan mahigala si Cheese. Ang Senate Pro Tempore, nga mao mahigala si Jinggoy, gipulihan na siya karon. Pinagi ni Ping Lacson. Onya si Joel Villanueva, isip Senate Majority Leader. Sila yun, na-target yun ang tulo. Oh. Pulihan mga higalan, pinaagi ni Kuan. Kinini ang Mig Subire. Now, kinini ang Senate Blue Ribbon Committee, importante man na. Si Marcolita, malagmit, mapulihan na sad siya. Sa duha kangan ang nitumaw, pirmiro may gala Senator Risa Ontiveros o si Senator Ping Lacson. Now, ang sa lower house, medyo lahi na magdagan ang ilang investigasyon, murag lahi na ang direksyon. Ang sa ato, no, kung panalitan, wa man tay interest kung unsay, ang ato naging interest, mahigala diri sa atong sibianan DYHP nga mo gawas ang kamatuoran. Bisag magsugod pa mga higala ang investigation sa 2012, hala, ikanit, basta ang importante, ang maligsan yun. During the time of Pinoy, during the time of Duterte, during the time of Marcos. Ang problema iniron kung i-focus nga ito mahigalas kontra. So ang sa Senate, si Risa panalitan og may mabutang, medyo lahi po to si Risa og style. Pero karon Committee on Health karon si Risa. From Bungo to Risa, mo na mga kuan ron. Pero kining si Lacson tagan to, we will give him the benefits of the doubt. Nga siya may mudumala ini mahigalang Senate Blue Ribbon Committee. Tanawon ta mahigala og ayos Lacson ani og tinuod gyud ni mga higala nga nakabuylo na mas Marcolita. Nakarangkada naman bi. Na anti-climactic ayo indekin kung mukalit kalikoy ni. Ipadayon ng Marcolita kung asa magsugod mahigala ang investigation gikan sa 2012 during the time of Pinoy, okay. During the time of Duterte, okay. Hangtod ron. Basin ba doon na likay-likayan para sa house karon nga mura maglahig tumong. No? Lahig direksyon. So pala maklaro. Pero karon linaglagay na mga higala. Doon na pag naghimo-himo mga higala, mga memes karon nga pagbasa ni Diskaya adto mga nakadawat niya mga gibutang-butangan pag kantas graduation mga sukit paminaw, ha? Sakto to man akong giingon. Ang punto mahigala nga gi-quote pod ni Laila de Lima kagahapon. Sakto to day nga, di ba, kabantay mo sa akong punto nga, kining gihinganlan sa Diskaya, dili panitanan. Muna ingon sa iilan, nakuha ni mahigala ni Congresswoman Laila de Lima, ang atong punto diri as kahanginan. Daghantang mga punto diri ha, puriyabuyag lang sa atong analisis nga, o mabati niyo sa Senate, gipanggamit dito Senate, mahigala, although, makaingon tatingalid na sa ilang kaugalingong analisis, pero nagkahaom-haom sa itong mga punto. So kanang kang Diskaya, dili pa na mautanan. Wa pa na mutugan si Diskaya, tanan na ay iyang gitugan din ha, napoy wa pa gitugan. Wala katong uban, nga niingon tanawa, wa ko sa listang Diskaya. Ang tubag na, wa pa ha. Wala punto may galang Laila de Lima kaghapon. Nga kanang pulo nga iilan sa kanila, dili pa mahigalak, mauni ang mga nakadawat. Pipila nila mauni ang musunod. So naa pa mga higalay, wa pa itugan nining Diskaya. Mura gilok ng paminaw ng mga politiko nga tinuoray gyud bitaw nga doon ay transaction ni Diskaya niya, wa pa mahingan limingon ayay sa second batch ning nganlan man kaha. Kadto ang first batch, kadto nga batch lahi lang to. Parehas graduation nga doon na may lahi na may batches man na. So, kinsa man yung first batch, naay first batch, sunod second batch. Dihingan dito may gila sa Senate. Pag-abot sa lower house, sus, nanganlan po ang duha ka mga senador. Kisi-kisi po na duha ka senador karon. Si Jinggoy Mahigala o si Joel Villanueva. Kisi-kisi sab. Na ato nang i-discuss mga kailan, pros dili pa katawanan mo ni mga memes karon nga kanang iilan sa kanila.
Sa tuba, dili pa ni kompleto. So kani nga batch lang sa katong uban paabot na sa mo. Kay sa second batch na siguro mo katong uban, di pa mo luwas din ha. Parehabang Marcolita nga nangumidya-kumidya ang Jinggoy nga, okay, safe ka na. Murag init-init og dugo Jinggoy dai. Ayo kumidya-kumidya di ha kay murag kutob-kutob siguro ndugan. Di ni pwedeng ka kumidya-kumidyahan kay ga kulba hinam na. Ari sakta sa first batch kay ingo man mahigala nga wa man manganli, wa pa. Adto na siguro ka sa second batch. Pareha na sa graduation ba na may class 2004 o graduate sa class 2003, na po'y graduate sa class 2004, na mo graduate sa class 2005. Anong gipahingan lang dis kaya ang first batch pa ni. Mura graduation oy, bay himo-himo ang mga memes kanay kuno names be. Ato si pabati kuno names be. Sige ni. Gihimuan. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmat Ilonggo Party List, Kong Juan Carlos Arjo Aitayde of Quezon City, Nicanor Nicky Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Antonieta Yudela of Zamboanga, Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First. Banggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Bebe, balik mi katawanan man ng graduation sa first batch lang sa ni. Sige daw. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmat Ilonggo Party List, Kong Juan Carlos Arjo Aitayde of Quezon City, Nicanor Nicky Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Antonieta Yudela of Zamboanga, Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First. Banggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Okay. Standby dong. Kaya freeze dong. Tanawa. Murag suma cum laude Martin. With Latin honors Mahigalas Martin si Saldico. Naduda ko mahigala kadto na kitawaran kay dai tawag kay AGAP Party List. Kinsa tong AGAP Party List? Nicanor Briones. Kinis Nicanor. Kalma-kalma lang ni samtang mag-session siguro duwag cellphone. Nagduwa mahigalag ko sige lang duwa game sa cellphone samtang nag-session. Kalma lang kayo, nakapil na mahigala sa kwan, mura og dunay Latin honors po ni.
mahigala himo-himuan na ginibida ni mga netizen, no? Kinang himo-himo sa pagbasa ni kini ang Diskaya mahigala sa mga nakadawat mahigala kwarta, gihimo-himuan na nila og kanang murag tukar sa graduation. Ako lang gipabati may kana himuot lang sa kubang gabihan ning mga netizen karon. Ang netizen mutabang sa kuan day. Lahi po ning ilang kuan ha. Ako di mo ko mamuhimo inani pero ako lang gi-play ba kay kita ko sa Facebook uy. Mao man ning kuan na beto kuan na be. Kaihok ka makaingon nga ang netizen karon ni actively participate yun. Ni actively tan-aw gyud mahigala, monitor gyud. Niining mga panghitabo karon mga sukit tig paminaw. Kurbidang grabe ha. Si Nicanor Briones una ni mahigalang kano. Di ba mo maniday nga kaning congressman nga nagsisyon sing session siya po sigdodua sa cellphone. Ay! Ato itagag pagtagad mga sukit tig paminaw. Unya dito ni sa Senate pag-abot sa House mga kigalaan sus. Si Bryce, Engineer Bryce may gala kanila isig linaglagay naman si Engineer Alcantara o si Engineer Bryce. Naglinaglagay na ang mga DPWH mga higala nga mga contractors. Unya nahibawa day mo mahigala unsa de ening. Mo nang niingon ko, kini mga contractor ato ning komentaryohan of course. Kay grabe man ning ilang kwarta. Nagpagamit pud sila. Ni apod mga higalay mga sad-an yung grabe, no? Mo nang saktos magalo nga sos ang labing nakakwarta anak kanang taga DPWH o kini mga politiko. Kay ni aday mga style nila nga kana mga ghost projects mangabang ra mga higala og lisensa sa kontraktor. Unsaon man ang pamaagiha? Grabiha din kwarta haday. Pagkagrabihan kwarta. Sus gibutang sa lamisang kwarta puti daghana. Straight to the point. Now atong balikan mga higala ha katotoang si Curly Diskaya. Kini ni ang nindot nga punto. Muna akong giingon nga napa ni siya wa pa matugan. Kay mo lagi ni in fact gi-quote ng Laila de Lima kagahapon. Kining iyang gingon, ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, Kong Ramon Romulo of Pasig, Congressman Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List. So iyang gipanghinganlan. So ilan sa kanila nagpasabot nga duna pay ubanday. Muna nga kadto pa manganli nining first batch nga graduates, makagraduates ra pud mo. Dili pa mo safe, katuingon nga wa man lagi ngali kita mo wa nganli ni kini ni ang Diskaya, kita mo wa nganli ni Diskaya. Katong niingon ana, di pa ka safe. Kay kini pagkasultihan sa ilan sa kanila na nagpasabot mga higala nga ang gamay pa ni nga portion. Unya, mao po din nahitabo mahigalang Senador Rodante Marcolita dito sa Senate. Kining katong ka Marcolita murag komedya ba to day o sa baka tong kalakiha. Murag komedya pero kana kung komedya nya labi pag dunay mahimo ko na sensitive labi na kung para kang jinggoy murag sensitive gito. Sensitive nga komedya pero kung medyo kon magod. Sensitive nga komedya bisa pag na-involve ba si Jinggoy ang tinuruwa kay kisi-kisi man siya. Pero considering nga katong sa unang pork barrel scam kay na sila maning ubana. Si Jinggoy, si Ramon Bong Revilla, Apel si Indrile. Kung kana sila maimong komedya-komedyahan, medyo sensitive na pala nila. Lahi raman kini magkinimedyahay kitang kita ray magkomedya-komedya kini wa kita ma-involve ana. Og mo pormata mahigala nga mo insert ta gamay onya magsapatos tag pinanindot nga sapatos sa komedyahan ka mura magkontraktor. Wa may problema kay kini ni ang makatawa lang ta. Bago ka napatupi sa buhok nindot mo mura na mag-congressman. Okay na nato. Pero kana kung doon na kay kaagi, sama ni Jinggoy, doon na may kaagi, medyo sensitive niya nga kay kubidyahan sa Marcolita nga, safe ka na. Pero in fairness si Jinggoy, iya po nang ipanghimakak, kini karon, no? Unya, kinis Marcolita, iyang komedya po, mga sukit di paminaw, katauanan to para niya, o sa uban nga mga tawa lang ba?
Daka may makatawa to yung komedya, pero sa part ni Jinggoy, murag lingo-lingo o Jinggoy. Oy. Mga ka na ha, katong wa pa manganli, wa mapasabot nga safe na mo. So katong usa, nga taga-Sugbo mga higala nga tuas Mandawi ro ng opisina nga, ya na ako nga na ako nga. Dili pa ka safe. Kay si Jinggoy mahigala anang adlawa. Niya nang adlawa safe kuno siya. Pagkaugma, na-mention niya nga dito sa Lower House. Pero karohon ta sa ni unsa gyud direksyon sa investigation. Why? Tungod mga higala kay unsa mas BBM day nga mura mag-iya mahinuong giingon nga kini ni ang naapil man Saldico, naapil si Martin. Doon naman statements BBM day kanya kasagaran ko ning dagkong official manim drop man god. So nagduda ta unsa man ning klakiha, unsa may target gid aning atong investigation. Unsa man ning komedya ning investigation o unsa man? Kay mo na magsiyam kung hinuon mo oy kwan nga kanunay tang manim drop ana manimauna. Ato pasagdan unsa isunod nga mahitabo sa investigation kung kinsa manim drop, kinsa ma-mention diha, ipakita ang ebidensya. Na-mention naman Saldico, na-mention na Martin Romualdez, apil pa ganas Jinggoy o si Joel. O di ipagawas ang ebidensya. And let them controvert the allegations. Kadtong uban mga higala nga gipasinginlan, let them controvert the allegations. Let them present their own evidence to controvert the allegations. Niadtong mga namasangil. Siya mahinuin ingon day nga, kasagaran gud ning mga dagkog ranggo. Kini ni ang inimdrap mangod ang mga ngan. Unsa man gyud BBM? Ay klaro na diha. So kining independent commission bay kinsa may palidon gyud ana. May ano to ha? Ako i-evaluate na. Si magalong gani mo ibutang diha. Makaingon ta seryosos BBM. O bisag kinsa atong i-evaluate, ibutang ta si Singson. Katong kanhi DPWH Secretary panahon ni Pinoy. Or isa pa ilain Heidi Mendoza. Ingon man to nga murag na okay. Pero bantayan to kinsa gani iyang ibutang basta dili gyud og ligsan kinsa ligsan. Walay santo-santo. Pero magduduha gyud sa magalong kay katos magalong sa una, general maguni nasa ang kagulingong network ba. Nasa ang kagulingong intelligence gathering kay si IDJ gud nga chief si General Benji Magalong nga karon Baguio City Mayor na. Dili nimo ma-underestimate ang iyang nahibaw-an sa investigation. So kung kini mo imbestigar, imagine ka tatay mahigala sa SAP 44, pag imbestigar niya, why santo-santo iyang mga kauban sa PNP. Ang iyang mahigalang si Gitulio na Piña sadaan, si Purisima nga mo'y PNP chief mga higala sadaan, hastas Pinoy na apil o kasadaan. Of course, bisag kinsay patan-aon sadaan siya kapil. Puro tandog ni Pinoy ha. With due respect, mahigala, in terms of corruption, maayo tos Pinoy nga, dili to kurakot. Pero kanto na, si Kwati sa itong sa 44. Ligsan! Ang kuyaw ani magod ko, seryosos BBM, kung nonos BBM, si magalong ato itudlo, pasig maapil ko. Para ba'y santuhan no, si magalong, unyag inig-ingon sadaan, sa iyang investigation, delikado. Why santuhon, bisag presidente, apit. Doon ako, mamili sa BBM ang nilain siguro dahi. Dili niya ipahid sa magalong. Tanaw ko. Pero gusto kang seryosong investigation, be. Kanina may ipahid, be. Or kato si Singson baka ha, or kini si Heidi Mendoza. Pero ako may patpilion. Kini sa magalong mo. Credible mo sa kayo. Credible sa kayo mo. Bito siya may gitudlo within the PNP organization during the time nga nagkaproblema tong sa 44 nga matay, doon ay board of inquiry nga gihimo sa gigitudlo kasi pinakaangayan, doon ay credibility nga mo investigate mga sukintig paminaw. General sa PNP nga naa sa CIDJ, PMER, nagmaster mahigala sa investigation. Mao man ni tanawang background ni Magalong. Ang iyang mga higalang specialization ano niya sa CIDJ, Criminal Investigation and Detection Group. Nya daghang mga advanced schooling about investigation. So kung mao ni mambisigar nanghadlok bitaw ning uban niya usaman imbitar sa Magalong kay sa Magalong ra ba sige kung ako imbitaron ako naging ipang-mention kung kinsa so to pa naay laing graduation mahitabo ini kung si Magalong maimbita. Ato
Ato lang niya kita katawa ha, unahon ta sa ni mahigalang nga mga panghitabo sa dito sa Kauluhan. Unya mo patighug ta sa Sugbo kay grabiha mga higala dito sa 7th District. Tuwa dito gibuhos ang mga projects pero ito'y naghana. Kapag kahuror ani mga sukiting paminaw, imagine ka ang budget sa Sugbo mga kaigalaan ining flood control. Kay ba mo pila budget? Sa 414 projects kay kita may top to nga daghang projects miabot ay 26 billion ang ato mahigalang gibubo sa Sugbo for flood control project. 26 billion ang kang QE man na 7 billion. Jesus Ginoo ko, 26 billion hain ang dako-dako tuwa sa hilit-hilit. Ayay kana red flag na dayon. Why dili kinahanglan manghigalang maayo ka mo imbisigar ang mabuot nga katawhan karon nga naminaw makaingon nganong dito man gibutang sa Malabuyo. Ang kanunay gyud mabalita mahigala nga nagbaha gyud Cebu City, Mandawi City, kanang Lapu-Lapu City, Talisay City la baha. Muna to sulbaron. Wa kay ko kabati nga nagbaha sa Malabuyok apan tuwa dito ang binilyon. Pero sa di pa tama ato sa Malabuyok ato sa balikan kada si Marcolita dito sa Senate sa Tanya human sa Senate mo padughog ta mahigala sa lower house kay medyo katawanan ni daghan ang kwarta ipakita sa utong kwarta ni mga names mo ni ang ginganlan mahigalang kwarta nga gibutyag mahigala ni Bryce Engineer Bryce mga higala Hernandez kay gitagak man sa Engineer Bryce Hernandez kay daghan ang kwarta no ako ipakita ninyo mga kaigalan sus Ginoo ko unsa pa rin pagkakortaha ba ni aliman ka na may tag 1,000 ba? Paminaw na ko day maabtag o paipon ka na kwartaha di maabtag usa ka adlaw ihitsus usa ka semana siguro ka makaihap ana day. Kaya nimo ipon usa ka semana ng kwartaha dili siguro gamitan nimo na og machine. Gamitan nimo na. Dili nimo maihap nang ikaw lang manualo nimo pag-ihap na mahigala bida. Labi pa og sus Ginoo ko kagabihang kwartaha nasa table may galagi butang sa lamisa na. Kay mao na ni ang ilan na nag-assign na para kang kuan para kang politikuan, politiko 2, politiko 3. Unya para sa ato mga kuan, mga district engineers. Kinahanglan kang mogamit og money counter machine. Because if you will not use a money counter machine, even 1 week di ka kahuman ana og ihap. Kani ka daw, to be very honest, kung ako'y paipon ang kwartaha, Jesus Ginoo ko, pamanualon ko pag-ihapan ng kwartaha. Pamanualon kag ihapan ng kwartaha, abdan kag, dili man kaya ipunin mo sa kasemana na dayo Jesus Ginoo ko. Sus, usa ka buwan siguro na mong iniphanay, pagkadaghang kwarta. Sumugamit kag money counter machine. Kana sa bangko ba? Kita ka sa bangko nga, amo ihap sa kwarta, kana ng machine, ano pa ito? Grabing kwarta, maihap na nila dayon. Kay imo nang manualon bisa pag usa ka buwan iniphanay medyo lisod siguro. Hinoon din lami man ipon o kanang ihap-ihap kanya inon ka nga naa po kay imong bahin din ha. Lagi pag mingon kay nga ipa-ipa niya ang imong maihap imo na. Ako na lagi katawa mga sukitig paminaw purbidang pagkakwartaha sus Ginoo ko. Straight to the point. Now atong tagaag pagtagad mga higala kay bida. Kining mga kwartaha, nagkanan kwartaha To be very honest ninyo, may higala ko ako'y pakwintahon ng kwartaha, di ko kahuman og kwintada ato og ipamanual na ko ng kwartaha og ihap. Di ko kapasalig makahuman ko duha ka semana ano Imo ka nang gamitan mahigala og money counter machine, money counter machine niya kung mahimo katog yung bag-o nga counter money machine kay katong daan basin niya hinog mo kagar. Kana ra ba mahigala mga kawatan, kana mga buaya, di ra ba na mapalkansi basig na alkansi ang ilang bahin. Kanya kini mga kwartaha, hagtik ni mga kwartaha Kay kanagong money counter machine, mamili po na dahil kanang gusto po na kanang hagtik ka kwarta, diba? Mana kamantay ka kwarta sa bangko, humot ng kwartahan na. Labit nating eleksyon, manggawas ang kwarta sa bangko, perting mga bag-uha. Kay usahay gud mahigala kining money counter machine, o kanang imong kwarta lata-lata na, labi pa mahigala kanang
wa nimo gastuha bitaw na sa mong pita ka taon nya dugay gyud nimo makuot, dugay magasto. Unya maapil na kwintada sa money counter machine. Sus muungot oy. Nahanglan siya katog yung bag-o mahigala nga kwarta nga ipaihap nimo ana. Basta nag-ihap sa kwarta mo sa gilit nag-ihap dai paspas kayo. No? Kana mga bangko na agis la ana kay siyempre inigdeposito iniphanay masina mo mo ihap. Dili madanig ihapon lang mahigala og kana na ang manual gyud pagkaihap oy. Sus Ginoo ko, grabe ang pagkakwarta ha. Now atong balikan mahigala dito sa Senate kay duha man na nag-investigate sa pagkakaron. Ang Senate Blue Ribbon Committee o ang Lower House nag-investigate sab sila. Niining maong mga panghitabo, mga sukid tig paminaw. Dunay infracom hearing dili pod sa Lower House. Now, unsa ning bangko dai di nimo salig dayon og kuan dai no? Kining di nimo salig dayon sa counter machine, balikon pa gina nila og manual count aron sigurado. Nya ibali na sa og kuan. Bitaw, kamantay kan bangko ano no? Pagkaman, ipon pag yun nilang manual. Nya, ibalik na po na nila, ibali na po. Ano sa ba? Ito, mga tagak ng kwarta, mga sukitig paminaw. Di magsilbi ka ng imong inipanan nimo, inday ayda, labi mong hatag ta dilitag 100,000, 150,000 sa kanang na ato bitaw mga tabangan nya makakuha tag kwarta gikan sa to mga kaigsunan. Kita instrumento lang nya 1,000, 2,000, 3,000 anaon yung paghihap abtag kag simsiyam ana. Ngiga ang atong siningtan buhi sa katawan gibahin-bahin mahigala sa mga buaya. Unya dito sa Senate, anto balikan to Senate kay na safe na kunos Jinggoy dito. Safe siya ni Diskaya, di man dahil sa safe ni Bryce. Kaya ato balikan gamay be, balikan tatos Jinggoy be. Asa man to dong, i-play sa kuno gamay dong. Akan Senator Estrada. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Your Honor, wala po. Sigurado ka? Safe ka na. Sigurado po. I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement. Safe ka na. Mr. Chair, I move that you strike of the record that you Alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yun. Mr. Chair. So ko Jinggoy oh. Ay, Mr. Diskaya, sa dami... Asa kamay lang, ay biro-biro diha kay. Dennis Marcolita medyo napoy pagka komedyante sa Dennis Marcolita da Ako may pagka komedyante sa Nya kana ko magkomedya ka dipindi man guna sa mong komedyahan nan ug kana imong komedyahan og dunay kaagi. Okay, mong binanggit na pangalan na kongresista. Silang tanong ko, Senador, meron ba? Your Honor, wala po. Sigurado ka? Safe ka na. Sigurado po. I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement. Safe ka na. Okay. Diba? Safe na. Mr. Chair, I move that you strike of the record that Alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yun. Mr. Chair. So, Senator Estrada. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Your Honor, wala po. Ayay, bitaha. Sigurado ka? Safe ka na. Sigurado po. Freeze. Tanawa. Kini istoryaha god, katawan na ning istoryaha. Labi na kung tinuod yun niya kanang wa jud kay na maliya ba. Mga tawa man ta na. Pero kana na ang medyo sensitive sa kagamay, tingali di man ta maka-conclude ban Jinggoy og nay maliya gwa ni flood control. Di ta maka-conclude, no? Pero considering nga doon na sa kaagi kani adto, murag para niya medyo
Di ba yun ang komedyahan? Di ba yun? Kanang bitang komedya mahigala nga kwan? Medyo kwan yun. Kanang doon na kay gamay pindig yun as tao. Kay kita may kinumedyahay lang ta nang kita-kita lang. Medyo makatawa man ta. Ha? Sama inay mahigalang pared na to sa KBP. Doon na tayo atong kauban mahigala nga purma kayo, ana. Onyap, doon na yung mga burluloy. Pwede man to inyon, mura naman kag-kontraktor. Pastilan, mga higala, Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. Limang ka, pag Lunes, safe si Jinggoy. Pag Martes, wa na ma-safe. Pero nagpa-press conference po siya. In fairness po niya, ato ni tagag pagtagad. Tagsaon tanay pag isgot may gala. Kaya dito sa Senate, Blue Ribbon Committee, ang hindi pangutayan as Diskaya, safe na. Wa sa mangayo ni Diskaya, si Diskaya wa pud maghatag niya. Unsa bang hitabuang ang DPWH may ingon nga dili namo na ngayon? Although dili ta moingon nga gospel truth sa gining kang Bryce mahigala dita. Ato pa ning evaluate og dugang kay kini sa Bryce pod medyo baka kunon man sad ni. Nganong baka kunon? Kini ngadto ba isa sa casino nga nagdasag nga dili ila. So ato nga evaluate og mayo. Pero kini Jinggoy man gud dunam guni kaagi gud kani adto. Mana medyo sensitive sad siya sa iyang kabahin, Kada kung mangumidya ka mahigala o kana na ang dunay mga kwan medyo di pud lalim siguro na. Mo na lingo-lingo Jinggoy. Balik ka gamay sa tudong be o na tamo to. Pag Lunes mo ni hitabo. Pag Martes mo ni hitabo. Si Lunes be, Lunes sa kadali nya patigog tas Martes. Bebe balik. Senator Estrada. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Your Honor, wala po. Sigurado ka? Safe ka na. Sigurado po. I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement. Safe ka na. Okay. Di ba? Safe na. Mr. Chair, I move that you strike of the record that you Alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yun. Mr. Chair. So, okay, freeze. Ayaw biro-biro diha ilana. Biro-biro gani ka kuan gani klaruhan na mo biro-biro. Komedya no? God ba to? Ayaw po anak Mr. Chair. Sos pag Lunes na mahigala, pag Martes, lain man po investigation sa lower house. Kay doon po ilang kaugalingong investigation, lain man po ikanta dito ni Bryce. Kay nga nun, tinagakay naman, kining duha ka mga engineers, pulo si Bulacan, district engineer, kini sa Alcantara, mo ni nasakpan sa kasino, o kini po si Bryce sila, mo yung kasino dito. Nagdag mga ngan, nga dili tinod nga ngan, aron makasud sa kasino, kini man po idiligi ng taga-gobyerno kamusod ka diha. Nagdag fake mga higala nga ngan, nagdag fake nga ID, namusta dito sa kasino, kung ang hitabo napildi ni Star dito sa kasino, minilyon, 300 million mga ito pildi, asa ka mangita na. Gilaglag siya mga higala ni District Engineer Alcantara, ni Baos po siya glaglag ni Alcantara. Naapil mga higala dito, Jinggoy o si Joel Villanueva, tuan na. Pero in fairness ilang Joel o ni Jinggoy, nagpa-preskon sila pod, ato paminaw no totoo, pero dili pa, pag Lunes, safety. Pag Martes, mo ni nahitabo. Bebe, gahapon. Ato sa paminaon ni nahitabo sa gagahapon, bebe. Sige ko Ako ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee. Morning, Bryce. Engineer Bryce. Ako po ay nakadetain. Kapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project. Base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Yusek Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Ayay. Ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito. Ayay. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase 3 sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan. Hindi ko na po babasahin lahat to. First, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase 3, Barangay Mercado, Hagonoy, Bulacan, with an allocation of 60 million pesos. Number 2, construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate at Mambog Creek, phase 3, Malolos City, Bulacan, with an amount of 45 million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Iba, Hagonoy, Bulacan, amounting to 60 million pesos. Construction of flood mitigating structure with pumping station at Calero Creek, phase 3, Malolos City, Bulacan, with an amount of 50 million pesos. Construction of flood control structure including pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Mayto, Kalumpit, Bulacan, with an amount of 60 million pesos. Construction of flood mitigation structure with pumping station and floodgate at Barangay Santo Rosario Creek, phase 3, Malolos City, Bulacan, with an amount of 40 million pesos. And last, construction of flood mitigation structure including pumping station and floodgate, phase 3, Barangay Carillo, Hagonoy, Bulacan, with an amount of 40 million pesos. And all of that with a total of 355 million pesos, Your Honor. Kuyawa, eh? This is supposedly the allocation of which political personality? Senator Jinggoy Ejercito Estrada po. Ayay. Thank you for the Okay, standby ha. Gamay lang kayo mga higala. Sus, 355 million. Pasangil ni Bato kang Jinggoy. Pero in fairness ha, si Jinggoy nagpa-press conference. Ato tanahon o atong evaluate asa ang tuuhan. Pero doon na po siya mga pictures na ba mga higalan Jinggoy. Although gitubag po ng Jinggoy. Ato tiwason ha. Straight to the point. Porbida mahigala itong balikan ha. Pero atong evaluate og maayo sad ang allegation. Kay posible masagod nga kining atong paminawon og maayo ni kang Bryce. Kay kini si Bryce og si Alcantara mahigala nagtinubagay naman sila. Iyahay na ron og iyahay na mga kagilaan og kwan nilaglagay. Ha? Una-huna sigurong Alcantara itagak ko ning akong kauban. Si Bryce ang gitagak. Si Bryce po tubag po si Bryce. Si Alcantara po yang gitagak. Apil mahigala depende lang kining kalakihan ron. Puslan man mga higalag mga preso may mag-uban mong tanan. Ana, kung doon ay mga preso yung klaro, ani. Kay mura ra maning pamahayag, may galang BBM ron, unsa man siya kaseryoso aning kalakiha ron sa investigation. Unsa man kaseryoso, manid akong question. Ha? Pero itong balikan sa kadali, may gala si Engineer Bryce, be, sa iya mga pamahayag, unya doon na patoy dugang mga gipresent niya, pictures ba to ni Jinggoy, niya, ito patubag po, kay nagpapriskon mas Jinggoy, mga higala o human, ana. Okay, ito paminahon sa si Bryce, be, ito ipadayon sa dong names. Engineer Bryce. May I continue? Let me finish the handwritten statement. Tapos lang po yung handwritten statement ng pagbasa. Nagbaba po si Senator Jinggoy at ang kanyang SOP dito ay 30%. As per our District Engineer Henry Alcantara. Dineliver ito nung lumabas ang mga item na to sa GAA. Mga driver namin sa DPWH Bulacan First ang nag-deliver sa kausap nila. Si Christian Santiago at saka si Andre Balatbat. Galing din ito sa utos ni D. Alcantara. Noong 2023 naman, ay naglabas ng 600 million si Senator Joel Villanueva at ang SOP nito ay 30% din. If I'm not mistaken, sorry. Pwede kong sabihin ko po kung anong mga projects to, mga line item din. Please proceed with disclosing the line items so the nation may able to tie the line item to the political personality involved. First, rehabilitation of flood control structure along Balagtas River, Barangay Panginay, Tuwawa, Phase 3, Balagtas, Bulacan, with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawe River Flood Mitigation Structure, Station 12, plus 589 to Station 12,
plus 739 at Barangay Bambang, Bukawi, Bulacan with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawi River flood mitigation structure at Station 4 plus 204 to Station 4 plus 354 at Barangay Turo, Bukawi, Bulacan with an amount of 75 million pesos. Construction of Bukawi River flood mitigation structure at Station 3 plus 036 to Station 3 plus 236 at Barangay Kaingin, Bukawi, Bulacan. Construction of this also has an amount of 75 million pesos. Number 5, construction of Bukawi River flood mitigation structure at Station 5 plus 466 to Station 5 plus 667 at Barangay Bunlo, Bukawi, Bulacan with also an amount of 75 million pesos. Construction of Balagtas River flood mitigation structure at Station 3 plus 533 to Station 3 plus 683 at Barangay Santol, Balagtas, Bulacan with an amount of 75 million pesos also. Construction of Balagtas River flood mitigation structure at Station 7 plus 654 to Station 7 plus 804 at Barangay Dalig, Balagtas, Bulacan also with an amount of 75 million pesos. Okay, freeze dong. Last is the construction. So mo ni ang kang Jinggoy 355 million ang iyang SOP nga gipangayo 30%. Ang kang Jewel Villanueva 600 million ang gipangayo manghigala pod 30%. Kana allegation na mahigala nining Engineer Bryce. Allegation na ato ipatubag na ni Jinggoy og ni Jewel kay nagpa-preskon man sa sila. But inani ha, tiyaw mo na bata pa man ning engineer day. Bata pa no niya involved manghigala mapildis casino og tag 300 million gabiha oy. Pagkangilingig ba ni manghigala? Ha? So mo niya pamahayag. Nya dayon do na pay mga pictures sa sama to iyang gingon nga do mga pictures ni Jinggoy dong bay ato sa konon-konon, ha? Ilahos ang kuno dito dayon de. Bekine. The pictures being referred to. Okay ni. Who will provide the context of the picture? Is it going to be Engineer Hernandez or Engineer Mendoza? Your Honor, this picture was taken in the place of our friends. So, there are, meron pong kasunod na picture yan na makikita nyo po na puro pera lang ang laman. No, maybe you can identify the people in the picture first so that we can have more context. Who are the personalities involved, and are these personalities named by anyone in the course of the inquiry already? Sino po yung mga nasa litrato? There are previous employees of Bulacan First Engineering District, Your Honor. Sino-sino po yung itong mga ito? Mga pangalan, kailangan po magbigay ng pangalan. Dating Assistant District Engineer po Rafaelito Marcelo, dati pong Maintenance Chief Ernesto Daos, Planning Chief Ernesto Galang, Administrative Officer Evelyn De Jesus, Chief Ruben Santos ng Materials and Testing, at yung accountant po namin na si Chief Jun Mendoza, at saka si District Engineer Henry Alcantara po, ang aming boss, at saka po si si Yusek Robert Bernardo po. Would it be possible kung may isa-isa, kaya bang ma-point yung mga faces on the screen? Okay na yan siguro. I think everyone, the names had been stated already. It's okay, Congresswoman Ko. Thank you. Okay, we can proceed to the next picture, please. Yan po, sabi po nila, hindi po sila magkakilala. Baka naman po fan lang siya. Jinggoy si Alcantara. Can we state for the record who the personalities in the picture are? Yung boss ko po, si Boss Henry Alcantara, at saka po si Senador na akala po niya ligtas na siya. Sorry, we have to have proper decorum, please. I'm sorry. We have to state for the record the name of the person and the occasion that we are talking about. I believe, Your Honor, ito po yung birthday sa Soler na ito nga po yung parang sa that tent
unang Soler ginawa yung birthday ni Senator Jinggoy Estrada po. Again, to be very clear, who are the personalities? Please state for the record in this picture. Si Boss Henry Alcantara po, tsaka po si Senator Jinggoy Estrada po. Thank you. Next picture, please. So again, these are pictures with known personalities during the birthday of Senator Jinggoy Estrada. Is this correct? To be honest, Your Honor, I do not know when this picture was taken, but I'm just trying to show that Mr. Alcantara, Engineer Henry Alcantara, and Senator Jinggoy Estrada have met a couple of times already. And they appear, what do they appear? Do they appear close? And they appear super close, Your Honor. All right, thank you. Please proceed. Next picture, please. Kani, kwarta. So what is the context of this picture for the benefit of people that are looking? Can you describe who had taken this picture and kindly explain the context, please? Kung maalala ko po, ako po ang nagpicture nito. Kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera. First time ko po yan. Pinicturean ko, natuwa po ako. And po, that's for, inaayos po ni boss yan. Mr. Chair, sino yung taong yun na naka-blue? Can you state for the record, sino po yung napicturean na nakatayo sa harap po ng mga pera? Yung half body po, si Boss Henry Alcantara ko po yan. Okay. Kanino binigay ang pera, Mr. Chair? Kanino binigay ang perang yan? Sorry. Sige, pakikwento po muna yung, what is the context of this picture? Yan po, ang context po niyan is, kung makikita nyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated person po na pagbibigyan yan. Ayay, nananay pagbibigyan. So, mo na lahi-lahi na. Can he... Isa gamay lang, freeze dong, freeze. 5 ka na dong. Nanagi pundok-pundok na. Ayay, makaingon man sa sana all. Nya mo ingon makiba nga, okay, Jesus minya, imo na ako sa kapundok. Grabihas kwarta sa mga magbubuhis, mga kaigalaan. Oy, sus Ginoo ko, ha? Sus, ato padayon mahigala, pero kini nga portion tod kanato mga kaigalaan sa Sid Panyawan Liniment Oil, mga kaigalaan, pait ang kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait, kana ang Sid Panyawan Liniment Oil nga may muhatag og kapayan sa tungi antos nga mga balatian. Sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, mga buni, mga pinaakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan ang lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi, malikayan usab. Busa gamit na makasama sa Sid Panyawan Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Sid Liniment Oil ginama sa Sid Pharma o gyapon-apod sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. 5 ka mga higala ning kuan na hitabua, oy, pagkagrabing pagkakorta, ha? Grabe yung pagkakorta. No? Unya, naanay gipundok-pundok naanay designated nga person ana. Moingon na kanang usa ka pundok kay glabti na kay kang kuana, kanang usa ka pundok kang Jesus minya na. Mauday nindot kay tanawa ko ng taga DPWH, dili tanan ha, kay dahaw ta daghang tanong niya. But dunay mga taga DPWH na ayati ang balay murag mansion, ang mga sakyanan high-end, pila na ba yung sweldo? In fact, ang district engineer, 19 mga higala ang salary grade ay. Pila man na, 56,000. Ka-afford ka na mahigala mapildi kag kasinog, 300 million? Maka-afford ka na palit kag yate ang maintenance pa ng yate? Ka-afford ka na ng imong mansion imong gitukod? Kanang imong sakyanan din na ang labihan kay high-end? O pila ka sakyanan ng naa? Nga maklaro man nato na, government employee ka. Kita mi, pila imong sweldo. Pilay salary grade nimo. Kay bawo ang katawhan ana. But ngano man, ngayon anak man. Lisod bago na i-prove mga higala. Mismo gani ang lifestyle check. Unexplained wealth. Unexplained wealth. Ang ato mga kaigsuna mga kabus, may dali kay i-prove ang unexplained poverty. Tanawa. Naan ng ligdas daplin ay nanggibanig karton, unexplained poverty. Pero kanang unexplained wealth, nganong dugay man ma-probe. Ha?
Bitaw ng kwartaha, kadaghan ng kwartaha. Gipundok-pundok na mga ang mga sukit tigpaminaw. Ha? Doon na mga designated person nga naa. Gipicturan ni mga kwartaha, pati gabihang kwartaha. Moingon lagi kag, ay ipaihap ni mo mahigala ang kuana na. Ang money counter machine, delikado pa mahigala, masapid ang money counter machine, ibutangan gini mo, yung ipa-airconan yun, pinabugnaw yung mayo, kay basin niya hinuon, umukagal. Moreklamo ang money counter machine, mo init mga money counter machine kadugayan day. Para ba ng computer ba? Kadugay naman trabaho sa computer, trabaho ana. Nya dili aircon? Ay mo init ng computer. Kana may galang money counter machine og imong ipaihap ana nya dili mo papahuwayon. Bida mo kagar na kadugayan mo pahuway po ng asta money counter machine. Kining kadaghanon nas kwarta mahigala. Og katong usa nga atong pirmero gipakita, madaot ang money counter machine ato Gamitan niyo di pwede usa na mingon taling o magkasulti pang money counter machine. Wa ko'y kauban na ning mo ihap. Aman to katong primero to gipakita dong, katong kadaghanong kwarta. Asa man to primero picture be? Ha? Sus mo reklamo ang money counter machine ug usa lang imong pa-iPhone o mingon nga wa ko'y kauban ani. Huwami sa ni brother Genesis Bukog tong dito sa kanbe. Sa BPI. Pahuwama sa dito sa video. Og uban pa mga bangko mahigala, Metrobank, kung sa paning uban PNB, o sa paning uban magmahay niya ning uban din ato ma-mention, Union Bank. Security Bank kala. Orbida grabiha, pagkagrabihan kwartaha. Pero nagpa-press conference Jinggoy nagpa-press conference Jinggoy doon na po statement si Joel Villanueva ato sa pabati para in fairness po nila mga sukintig paminaw. Ang yun Jinggoy kini si Bryce may bakakon. Willing si Jinggoy nga magpa-lie detector test kuno sila aron mahibaw-an kasi tinuod. Beata paminawon ang press conference si Jinggoy Estrada mahigala. Straight to the point. Now atong balikan mga higala ning mga panghitabo. Well, in fairness si Jinggoy nitubag sa press conference. O si Joel Villanueva. Huwag mo i-evaluate mahigala, medyo doon na po siya katarungan ha. Kaya nga mas sa gani nga mag-lie detector test me anang maong Engineer Bryce. Kay baka ko na nga ako man gud may nagpa-contempt ana. Tingali pug nasuko si Bryce kay gipapriso man sa Jinggoy. So malagmit nga kinis Bryce nasuko ni Jinggoy gyud. Manang iya pong gibutang-butangan na pod. Pwede butang-butang pero pwede pong dunay tinuod. So ato paminawon ang press conference si Jinggoy. In fairness niya mahigala, depende na ato yung evaluate. Pero isok Jinggoy nga niingon, willing ko nga mo paubos og lie detector test aron mahibaw-an kinsay nagsulti tinuod kuyaw sa ning iya de. Kuyaw sa ning kaningo yan, jang hagit si Jinggoy ha. Musukol ba si Kwanana? Bryce, muna ko pa statement sa Bryce. Aron mahibaw-an kinsay tinuod nga nasulti. Kinsay tinuod bakakon. Nga ato paminawon si Jinggoy Estrada mga kaigalan. Jinggoy. Hasang kasinungalingan at walang basehang mga akusasyon sa akin ni Bryce Hernandez. Hindi ako papayag na makaladkad ang aking pangalan sa mga pahayag na katang-isip at gawa-gawang salaysay. I have participated diligently and consistently in the Senate investigation because like everyone, I want the truth to come out and weed out corruption in the government. And I am confident that I have not committed any illegal act. If Mr. Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth. Yun lang. Okay, questions. I really do not know what his evil intentions are. Siguro he wants to get even with me because I was the one who cited him in contempt at pinakulong sa Senado. Sir, it is not true na nagpa-allocate kayo ng about 335 million? Yung sa 330, kano raw? 335 million. Lahat siya nasa GAA. Everybody can choose any item from the GAA at ibintang kahit kanino senador. So wala kayong ganung pina-allocate? Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi niya patungkol sa pagbabako ng mga proyekto. Sir, what do you make of
of it, yung paulit-ulit niyang sinasabi na hindi kasi, parang alluding to kahapon sa nangyaring biruan yun. Well, yung biruan lang ni Senator Marcoleta sa akin. Well, pero in the eyes of the public, parang it was uncalled for. That's why I resented his statement. But sa House kayo, paulit-ulit sinasabi ni Bryce na hindi... Well, siguro kinuha lang niya yung kahapon yung pagbiro ni Senator Marcoleta. Okay, fresh dong. Fresh. Murag katulang yung biro ni Marcolita, murag i-pick up hinoon dong. Ato lang na katawa ha, pero ingos Jinggoy, willing siya, iyang gihagit si Engineer Bryce, nga mag-lie detector test sila. Aron may bawaan kinsa nagsultig tinuod o kinsa na makak. Straight to the point. Kuyaw sa na yung hagit ni Jinggoy. Kaya ba ni Engineer Bryce? Muna dakong pangutanasan. Kay, napatuuman questions, kay kanagong paingon nga na may picture. Ingon Jinggoy, na may daghang mapapicture nako, which is tinuod siguro sad, kay artista man Jinggoy. O niya, personality man medyo lahi ni mahigala o kuan. Kana na ang, kung makakita kan Jinggoy, posible man sad nga may mapapicture ta, kuan, daghang mga binana. So, malagmit, no? So, doon na sa katarungan, pero mo lagi na. Nang hagit siya og lie detector test, unsa may tubag ka ni Engineer Bryce, ani? Inang kang Bryce, tinuod ni, o pangamong na lang ni iya tanan. Puslan man na nani, bulabog na ni, hala. Unsa pa na ubang pangutana dong? Beto ba, napailaing pangutana, ana? Kay gwa na ganit, madtotan Joel. Napailaing pangutana, sige, gwa, proceedong. Naggalit talaga ako. Talaga napamura ako. Napakasinungaling nitong taong to. Because first of all, hindi ko siya kilala. And I have never met that guy. Just common sense. Will you think I will be actively participating in this investigation na nandun siya, nakilala ko siya, nagbibigay siya ng pera sa akin? That's common sense. I should have abstained from this hearing. Malakas ang loob ko dahil I did not commit any illegal act. Sir, dumaan kay, saan claim niya ay si District Engineer Alcantara? Si District Engineer Alcantara, he even denied it. Dininay niya yung kay Senator Joel, dininay din niya yung sa akin. Oh. Sir, kinukolegal, makakalala daw kayo nung Maynila pa? Sino? No. Hindi ko siya kilala. Sa Manila? Siguro I met him once, twice, but never an acquaintance. May picture kayo ni DPWH Engineer Alcantara, sir? Do you remember that, sir, when it was taken? I do not know. I cannot recall that event, pero sa dami naman nagpapapicture sa akin. Hindi ko naman pwede tanggihan. Kung drug lord yan, gambling lord, malay ko naman kung drug lord yan o gambling lord, hindi ko naman matatanggihan kung sino nagpapapicture sa akin. Remember, we are all public figures here. Sir, sasampahan niyo ba ng kaso? Yes, sasampahan ko ng kaso yan. Anong kaso? Yes, I think so. I told my staff to check on it. Sir, saan siya papunta? I really do not know kung anong intention itong si Bryce Hernandez who cited him in contempt. Nakita mo naman, napakasinungaling ng tao na yun. I asked him kung siya yung Marvin D. Guzman, alias doon sa, ginagamit niya alias doon sa paglalaro sa casino. O di ng limpak-limpak na salapi doon sa DPWH kay Bryce Hernandez. Na humihingi sa akin ng mga project, lahat baka not know what as far as I'm concerned, the investigations that we are doing here in the Senate is in aid of legislation. Pero magpa-participate pa kayo, sir, ngayong pinalitan na din yung blowing. Oh, yes. Si Senator Lacson naman is a very straightforward person. He's incorruptible. Sir, you be part of the minority na po. May minority leader na po ba kayo pag-usapan? Yes, si Senator Alan. Okay, sige, kay naputol-putol may dong, standby dong. Ato'y pabati po si Senator Joel Villanueva sa iyang habig. In fairness sab niya mga kagalaan, gumikan kay Jinggoy nakatubag sa iyang habig o nang hagit pa gani og lie detector test aron maklaro mahigala matud pa o kinsa nagsultis tinuod, no?
Si Engineer Bryce Hernandez na ana kagabi sa PNP Custodial Center, mga kaigalaan, human siya gipakontempt sa Senado, mga suking tigpaminaw. Ato nga balikan usab si Senator Joel Villanueva sa iyang side, aron nga fair mahigalang atong presentation o mitubag sad siya mahigala sa iyang habig. Okay, go ahead, Nems. Okay. Ngayon, Mr. President, nagpunta po tayo sa kalumpit ng news outlet na palpak talaga ang programa ng pamahalaan sa flood control. 2 years later, Mr. President, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas pumunta rin po doon sa the same town with the same mayor and with the same governor at sinabi rin po ng ating Pangulo, palpak nga ang flood control program ng pamahalaan. Mr. President, para po tayong sirang plaka, dito sa Senado paulit-ulit, 1.4 billion pesos ang budget ng gobyerno pero nasaan po itong flood control na ito? In the same year, Mr. President, kanina sa Kamara, sinasabi in the same year, may program daw po si Joel Villanueva. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo. Pero patuloy po itong tinatanong. Mr. President, sabi ng matatanda, kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Binanggit din po yan ni Mayor Vico Soto. Mr. President, hinahanap pa ba natin ang mastermind? Dito rin po sa buluhagan na ito, Mr. President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin. Ngayon, Mr. President, nasan po si Dracula? Bumaba daw po yung dugo. Bakit? Kulang na po ba ang supply ng dugo? Kaya sa iba na humahanap ng dugo si Dracula? Sino ba ang mastermind nito, Mr. President? Hindi po ba ganito rin po yung ginawa sa atin 2 years ago nung nilabanan natin yung People's Initiative na may mga script na pinababasa at basa, scripted lahat. Kahit walang ebidensya, i-contempt mo. Kahit walang ebidensya, freeze. ipako mo sa krus. Naipunto si Joel Villanueva, naipunto niya ang punto. Kinsa man niya pasabot si Dracula? Straight to the point. Katong name that cannot be mentioned. Duha. Katong in graduation ganina, ni graduate mahigala ni Diskaya. Ang di ma-mention, na-mention si Saldico o si Martin Romualdez. Mao ba ni pasabot niya nga Dracula? Kana ako pangutan na lang mga sukin tigpaminaw. Ha? Kay kinigung tanan nga korupsyon nagsugod ni diha sa insertion sa budget. Diha ni magsugod tanan. Ang ako ba ni kinahanglan maligsan ang mga gagmay, ligsan pong mga dagko. Ang kuyaw ani maligsan ang gagmay ra. Ha? Na ato'y padayon mahigala. Mo ni iyang tubag mga sukin tigpaminaw pero atong i-evaluate sa ning iyang tubag. Proceed Names. Kahit walang ebidensya, i-contempt mo. Kahit walang ebidensya, ipako mo sa krus. Mr. President, hindi po tayo natatakot sa mga ganitong uri ng demolition job. Handa rin po tayong madungisan ang ating pangalan, mainsulto o batikusin kung ito naman po ang magliligtas sa ating mga kababayan at tuldok sa anlibaha. Mr. President, let me put this on record. Alam ko po kung bakit lumabas ang pangalan ko. Kahapon ho, Ginoong Pangulo, and Senator JV and Senator Chis would attest to this. May hawak po ako ng mga affidavits ng mga taga-DPWH sa Bulacan. Pinakita ko po sa kanila at sabi ko, i-bring up ko po doon sa committee ni Senator Marcoleta. Hindi ko po ito nagawa sapagkat alam naman natin, Mr. President and Majority Leader Migs, alam natin yung nangyari kahapon. So, we were preparing. I didn't get the chance to attend the committee hearing. Pero ang sabi ko nga po kay SP Chis kahapon at kay Senator JV, this is way too low. Assistant District Engineer. Para namang, bakit naman pag-aaksayahan ko ito ng panahon? And then, ito nga po, lumabas bigla kahapon ang taong ito. And I'm not trying, Mr. President, na just to defend myself and hit this pawn, Mr. President. Kasi alam naman natin sinong may hawak dito. Kaya ang hiling ko po sa bulwagang ito, ang hiling ko rin sa ating Pangulo, alam ko na sincero po kayo,
Alam ko po na masakit po sa inyo itong nangyayari. Pero klarong-klaro po sinong mastermind, Mr. President. Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo, kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyon sa lapi. Hindi na alam kung saan, kaya bumaba po yung dugo. At mismo si Dracula sinasabi, hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget? So yun lang po, Ginoong Pangulo, ang nais kong sabihin. Mr. President, binanggit po kahapon ng ating Senate President Chis Escudero yung mga pangalang hindi pwedeng banggitin noon. Pero ngayon, Mr. President, may ginagawa ang Diyos, buhay ang Diyos. Ito pong nangyayaring ito, alam po niya na ito'y maglilid sa katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Uulitin ko po, Mr. President, hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling verifikahin, tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago. Ngunit ang hiling ko, Mr. President, atin pong alamin at siguruhin na may ebidensya yung ating mga sinasabing sangkot dito. At sa mga susunod na pagdinig, bibigay ko po lahat ng aking nalalaman. Wala din po akong sasantuhin gaya ng sinasabi ko noon pa. At Mr. President, I will never betray my principle. I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President, because it's priceless, Mr. President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Pinalaki po ako ng magulang ko na sa impyerno, wala pong graduation. Kahit 1 bilyong taon, kahit 1 trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. Mr. President, my duty has always been to serve our kababayans, lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year. And that is where my focus remains, Mr. President, finding real solutions, not engaging in black propaganda. Mr. President, I will not be distracted by lies. And instead, I affirm my commitment to the work that truly matters, serving our people with honesty and integrity. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Okay, Monica Joel Villanueva mahigala. Atong analisaron og dugang mga sukit ti paminaw, kining mao mga panghitabo og labaw tanan mupatighog ta sa Sugbo, mga higala kay ang flood control project. Uy, mas dako mag nakuha ang Malabuyok. Ngano man ni mga higala lupig man og nakuha sa binilyon ang Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Talisay City. Mas dako mang Malabuyok ngano man ni. Anong tuman sa hilit-hilit gibutang? Unsa man gitaguan aron di makita? Straight to the point. Unsa man kaseryoso si Marcos ani mga panghitabo karon? Mahibaw na to na. Kining iyang independent commission nga iyang tukuron. Mahibaw na to day. Kana palandaan mahibaw to daan. Seryoso ba siya ani? Nga sulbaron kining problema sa korupsyon sa flood control project o dili? Kay karon palandaan niya statement mahigala iya naman giabsulto hinuon ni si Juan Martin. Ipagawas ang ebidensya. Let Martin present his own evidence kung naaman sa iya. Gawasan na iyang statement. Ano may bawaan? Pero kini iyang pamahayag medyo lahi ni da. Akong tagagpagtagad ha. Para maklaro, asa man ang direksyon ginato ani? With all sincerity nga atong sulbaron, atong tan-awon unsa gining problema sa flood control or lahi ang target ani? Lahi ang direksyon ani? Kay gahapon mahigala medyo ang direksyon sa House of Representatives mura gusto nila mahigala nga adto gyud mga kagalaan ilang itira sa Davao sa mga Duterte. Niya ang baha do man dito sa Davao, di man dito sa Manila, sa Bulacan. Ni palagpod mahigala dito sa Pulong. Unya karon ato ni tagag pagtagada klarohon tanay unsa may direksyon. Now, kung ang
ang lead sa Blue Ribbon Committee mga higalag si Risa Ontiveros pa makaingon ta medyo lahi sa agenda to. Pero si Lacson man may lead. Tagaan tog benefits of the doubt. Katugos Risa may gala sobra po to iya Duterte sige gukuron ato niya. Dili maayo. Ang ako ani gukura kisay angay magukod during the time of Pinoy, during the time of Duterte, during the time of Marcos karon. Sige, ligsi kisay angay ligsan. Dili kay mag pabor-pabor sad ba? Okay na ta, kita mo balita tapos di HP mo tan-aw ta nagsugod man ka ni may gala. In fact, ang admission ni Diskaya may gala even during the time of Gloria Macapagal-Arroyo dito magsugod. Sige, ibalik ang investigation dito. Ligsan ang angay ligsan. Ang pait ana kung pili-pilion lang kung kisay maligsan kisay dili. Straight to the point. Mo na klaro-klaro daron. Ha? Sige patampadayon mahigala manginabuhis ta gamay. Kani nga portion na to ginato mga kailangan sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan nga ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas, maong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay kang mahilisan magbutod ang tiyan. Makasinati isab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan luta-lutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory o sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Ang atong balikan. Kay si BBM karon dunay pamahayag mga higala medyo kuan nga pamahayag ha. Niingon siya mga kaigsunan si BBM nga kini kuno mga officials in high positions are often subjected to name dropping with some people falsely claiming connections to them. Straight to the point. Kini kuno mahigalang mga officials nga nag-hold og tag-as nga mga posisyon kanunay kunong biktima mahigala sa name dropping mura gidalang ang pangan. Straight to the point. Na kana kung gidara ang pangan, okay. Ha? Ang katong wa gida. O katong tinuod yun. Mura mahinuon nag-absilto na dayon day. Ha? In fact, ang palas mga higala mihimog statement at human pag sultin Diskaya dekin. Medyo mo na akong pangutana, unsa ka seryoso si BBM ani? He has to prove mga higala nga seryoso siya nini. Because ang background ni BBM, prangka-prangkang pag-istorya, ang iyang amahan si Marcos Sr. O maghisgot kag anti-corruption dili to credible. So mo na akong ingon sa kong komentaryo pa, si BBM sa iyang bahin, muhimo sa iyang kaugalingon nga ngan ani. Muhimo sa iyang kaugalingon ngan. Ang pahayag ni Martin Raba mahigala sa statement niya nga kung kinsa may nagamit kuno sa iyang pangan, way permiso gikan niya, medyo iya kuno mahigalang gukuron. Ha? Klaro lang niya to. Para mga higala ba nga ang akong atong tuyo ani, imbestigara. Way problema na kay mura magud ang line of questioning nasa House of Representatives. So naman gininuon mga higala safety man kayo si Martin o si Saldico. Na-mention nga ni Chis Escudero, na-mention nga ni Jinggoy, na-mention nga ni Jules Villanueva. Hala, dabu-dabuhag mayo. Ngano man mapil dabu-dabu si Martin o si Saldico. So medyo dunay kuan ha. Dabu-dabuhan na to tanan. Ha? Naunsa man ning kalakiha? Muna mga higala nga para maklaro, atong tan-aon, kung kinsay itudlo ni Marcos nga may mulid anang Independent Commission, may bawaan na to. Unsa siya kaseryoso. Kay si Marcos, maingon man siya nga, kanunay magod man name drop ni mga pangan, mga dagkong mga officials. Mura mag-absilto na dan, kay kining maong pamahayag, human si House Speaker Martin Romualdez, kanang iya nga na-mention atol sa Senate investigation, nga na-involved siya sa alleged flood control anomalies. Si Marcos mahigala may muraseg iyang butyag nga kinini ang murag nag-absilto ni Martin ining kalakiha, murag gi-absilto ni Marcos tanang mga tag-as ng opisyal nga nalambigit ini maong anomalya kung maohona. Straight to the point. Ayaw sa kung sa taga seryoso ini maong investigasyon, grabe guni kining flood control mahigala. Talawa dili kinahanglan og kanang may bisayon sa pagpahimakak nimo nga wa mo nimo na kuwag ebidensya. Ang Ginoo mismo may nipada og uwan aron mahibaw-an nga nibaha.
og diha mahigala mo na ebidensya nga nakita sa atong mga mata nga bisan unsa og tago bisag moingon mo nga wa mo ni mo na dili mataguan ang kamatuoran. Kanawa? Nagsalig man ko ni mga tawhana nga flood control tuaras kasapaan kinsa may mungadto sa kasapaan. Dili kay direkta nga makita ba? Tuwa gud sa mga sapa-sapa kay flood control gud. Nagtuo ka nga okay na. Ang mga riprap dito man magkadimao. Ako gani nagduda ko ngano man nga mga projects mas dako magbudget to aman gibutang sa malabuyok. Dako nang pangutanaha, ha? Pero sa di pa tama kuan names ngano man ni usa man ni ako monitoring diri okay la ni? Sa nilag diri as monitoring pero sa on air okay la. Sa Facebook okay la. Ato sa tuy patukal tong flood control dong me para maka ato lang sa ilingaw-lingaw atong kaugalingon dong. Dong names palihas sa kuno ko names be. Na may nagcompose in flood control mahigala bebe. May aning mga mohimog mga parody. Kanay. Sige. Ang DPWH karon apil sa investigaron kabahin sa korupsyon nga bilyon-bilyon. Okay, freeze dong. Okay, mo na yung mga higala ang ako na sa mga gipatukar-tukaran gamay. Sa dili pa ta mo adto ining wawaw mahigala kay lahi po ning angle ning kang wawaw ha. Flood control ghost project sa ni. Giunsa da ina nganong na ghost project man. Abangan na dae mahigala ang lisensya dae. Jesus Ginoo ko. Mas grabe po ning iya ha. Flood control project nga ghost. Maudi ay mahigalang taga DPWH ka o politiko ka, maoday yano lang nga makapamalit mahigalagyati, ha? At pagtagad mahigala kini nga portion ito grato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan nga dunay daghang mga tuksin sa imong lawas, maong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay kang mahilisan, magbutod sab ang imong tiyan. Makasinati sab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ug lutalutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems ug ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon na may panglawas. Inumatag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Now, aray ta mahigalang wawaw be kay lahi ning iyang anggol ha. Kining maong project kining kang diskaya ug uban pa mga substandard og dakong ginansya mahigala grabing anomalya. Liman sa kakadaghanan sa kanang diskaya pero naapoy kontraktor day oy lupig pas diskaya siguro ni day kana may helicopter ning usa. Dunay nakasulti nako nga naay kontraktor ni ining top 15 nga dunay helicopter. Basin pod lagi o kanang importante siguro ng helicopter niya kay gamiton o kanang mag-site visit ba kay. Unya ang mga dato kini mga kontraktor gawas ana ang taga DPWH lahi po ning ila di ay nga grabe gyud ang kwartaha day. Og ang mga politiko kining ghost project mga higala perting grabe ha. Ni ay pangutana si Erwin Tulfo ngadto kang Aribalo, katong tag-iya sa wawaw. Bida mahigala, makalingo-lingo ka. Katong permiro mahigala si Aribalo day. Mark Aribalo mo to day, no? Gahiyong-hiyong lang mata ato. Murag pawa-wa lang pero naa di ay. Nihinay-hinay nagkanta. Pag permiro mo na ito mga kaigalaan og hinay-hinay pa may gamurag kakantahon mo kadilion. Kini karon nga investigation nag-anam-anam na. Mo lagi na nakabuylo na ning Blue Ribbon Committee. Pero gipakgang ni. I hope na naman na may gala, gipulihan naman cheese, gipulihan naman ang pro tempore leader, gipulihan naman ang majority leader. Karon upulihan ang Blue Ribbon Committee may gala ako lang kining nakaarangkada na. Nga investigation nga gisugdan ni Marcolita mapadayon ni Lacson. Kay lisod man kayo og mulikoy tani. Naa naman nasugdan naman, no?